na rin, buhay na. What's up mga It's your boy Vince Original. Welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa ka sa akong YouTube channel, ay mong kalimut mag-subscribe sa akong YouTube channel, Vince Original. Ube click ang subscribe button para update din pagka sa uban ako mga vlog mga karig. O karon mga karig, kauban ako karon si Cardo. Cards Photography. Cards. Yo, good morning. No. Karon pa ko na balik kalibo. Busy sa event. Oh. Busy daw kun siya sa event mga karig. Wala na po may permi magkuyog. O karon mga karig namin karon sa Tayud Fistaran. Kay mudagan ta karon. Nya karon kay buhian na ang 5K. Okay, let's go. Yo, what's up mga It's your boy Vince Original. So okay mga karig, nahuman ako og dagan sa akong category 3K. Kunya wala lang naka-video si Cards kay busy kasi pagpamitik ka rin mga karig. So ikahuman ani mga karig. Moadto ta karon nga sa adto sa finish line para makita mo sa venue nga ri sa fun run. Busy kay Cards. Oh. Hello Cards. Yo, what's up mga It's your boy Vince Original. So okay mga karig, nahuman na tao dagan kaganiha mga karig adto sa Libo. Pero karon mga karig kay adlong Domingo man karon mga karig kay moadto ta karon sa MSP o Mission Society mga karig. Okay, kuyogi ko ninyo na manimba ta mga karig. Okay, let's go. Naan ako karon sa MSP mga karig. Kauban ako karon si Andre. Ay mga karig. Okay. Ingon sila mo, ilis na ko no. Naadto ta sa tong pwesto. Dayon? Ano Ako, bag-obay ko nag-ingon. Sure. Mawag tag-ingon hapon. Paday, gimitin nga naman. Oh, adto na ta. Mag-ilis na ta. Hindi pa. Sa iyo pa man. No. Okay. Kay. O karon mga orig na pa may karon sa gawas mga orig kauban ako si Andre. O kami pang naabot nga rin mga orig, kami pang duha. O karong adlaw mga orig kay launching of the 60th anniversary o Mission Society newly ordained Press Ninyo o MSP, Reverend Father Ninyo o MSP, di ba Andre? Okay ba mo ka? Kay mama na dala. Yes. Subscribe mo sinong masanin. Andre Paras. Basig makita ka niya. Okay, syempre. O karon mga orig, padong mi karon sa Soul sa Chapel kay maglingkod na mi ngadto. Oh guys. You think it's easy? You think I don't run to you? Yeah. But there are mountains, and there are doors that we can walk through. I know you're wondering why, because you're able to be just you and me within these walls. But when we go outside, you're gonna wake up and see that it was hopeless after all. No one can rewrite the stars. How can you say you'll be mine? Everything keeps us apart, and I'm not the one you were meant to find. It's not up to you, it's not up to me, when everyone tells us what we can be. What's up mga
It's your boy Vincent Original. So karon mga karig na uli ako sa amua karon mga karig kay gikan ko ngadto sa MSP o karon pa ko na uli karon sa amua mga karig kay ganiha mga karig kay launching of 60th anniversary sa MSP mga karig og Thanksgiving Mass kay Father Nino pagka ordinahan niya mga karig o kaganiha mga karig way nagmisa nakapiyong-piyong ta kay tungod nga wala tay tarungtog kay ganiha niapil ta ka ganiha sa panran o karon mga karig time na jud ni na para mo pahuway usa ko o karon mga karig diril nako tapuson ang akong video unta mga karig nga mo tan-aw mo sa akong video nga akong gibuhat karon mga karig o ayaw mo kalimot mag-subscribe sa akong YouTube channel Vince Teacher Original o click ang subscribe button para updated pa kayo mo sa buwan na akong mga vlog mga karig. Okay, and see you by next vlog. Bye bye.